So hi, hello, good morning, good afternoon mga bayot. Unsang orasa na din mga bayot. Alas 9 na sa buntag mga bayot. So ko nakamata mo pay pag ako ang pagbangon mga bayot. Wala pa ko hilamos mga bayot. So natulog pa man akong anak mga bayot. Madto ko sa iyang playroom kay akong tangtangon to iyang balay-balay mga bayot kay ug magmata to siya mga bayot. Di na ako matangtang nga masuko na siya ug hilabtan ako na iyang mga dulaan mga bayot ug akong labhan. Kay nakaingon magud siya og naguba ba. Then may din na siya mommy broken. So karon kay natulog pa man siya panahon karon mga bayot nga hinduan ako iyang playroom. Kuhaon ako to iyang balay-balay kay akong labhan mga bayot. So aron mahumanta mga bayot, tara ubani ko ninyo sa pag-disassemble atong iya ang payag nga gamay. So ato lang ang panguhaon ng yatong gipangtukod ra nga mga haligi mga bayot aron matumba ni siya. Kaning haligi diyan yung mga bayot puti na siya nga plastic. Pagpasensyahin na lang ninyo na unsa na ako ang attire din ha kay mo pay pagbangon nako. Unya ako pa pud usa dire wala pa dire ako ang mga kagupa. Human ato na nang iluno diri sa atong mahiwagang machine mga bayot. Dayon ay usa diri kadulaan ni Karina nga wala na ako naapil atong niagi paglaban nako. So iapil na to na din ha hasta ning iya ang bula. Kaning mga dulaan ni Karina diri mga bayot malabhan ni siya tanan. Mo nang ganahan kana sila nako mga bayot kay gawa sa limpyada buotan pa charing. So ato na nang itaklob dira mga bayot kay ato na siyang abrihan diri pod kay ato na siyang butangan diri og sabon. Ang sabon ni Karina sa iya ang mga sanina mo apoy akong isabon ani. Dayon ato ning tuyokon diri ang angay tuyokon mga bayot. Ibutang lang nato 30 minutes din ha. While magpaabot ta nga mahuman tong ako ang gilabhan dito manghinlo sa punta diri sa iya ang playroom. Kay lisod pug kayo iya ang dulaan hinlo, iya ang balay-balay hinlo og kaning iya ang butanganan o kaning iya ang playroom hugaw. Ang abog manggod ani mga bayot murag tagaliog na. Once a week na day ko mag-vacuum diri sa iya ang room. Atong una iyang tate mo gahinlo ani. Karon kay iyang tate daghang gipamati. So ako gining tanang trabahoon karon. Ato na din ipanghapnig ning iya ang mga dulaan dire. Kaning mainahan na dayta dili na ta pwede magpainday-inday og nilihukan. Naingon na gyud taon tag si super sayon ani. Kulang na lag atong WW atong lawas para mahuman dayon. Kahinlo naman ang playroom ni Karina diri na pon misamo ang room. Kay lisod pug kayo ang playroom ra hinlo ni Karina unya ang katuluganan ni Karina perteng abuga. Diri gyud ko madugay aning mga dulaan ni Karina. Kay ubay-ubay buhol gid pug kay ni iyang top toys. Ako din ang gipangpatong dinha sa kama kay ako ang givacuuman ang ilang gilubgan. Nakapabor like ko karon og panghinlo kay ang ako ang bahande giuban sa iyang tito sa iyang gitrabahoan. Double dining carpet nga ilang gibutang dire. Kay si Karina atong ka-practice paglakaw kanunay siyang kadagma. Aron dili masakitan gidugangan din nila og soft nga carpet. Mao nang doble ang trabahoon. Imo pa nang i-vacuum dira sa ilalom, imo pa yung i-vacuum dira sa ibabaw. Pero okay ra gyud pod kayo aron safety si Karina. So man na naghinlo karon mga bayot. Gitawagan na ko sa kaluha sa akong bana. Kay panhion ko sa shop sa iyang igsuon. So pag anhin ako mga bayot magyud ni ako ang nadatnan diri nga ako ang bahandi nga ga pahipi aning kadaplinan. Way lang yang tito na ay katabi si Karina pod na dire nangiyog postawon kay hangin kayo unya init pagyod. Mao pay pag-uli ani gikan sa gitarbahuan sa iyang tito. Miningon niyang tito nangayo nagbiskwit didto nangayo og chocolate ug nangayo og tubig. Unya pagadto niya ang gatas ray akong gipabalon. Minuli na day mi diri sa among panimalay mga bayot. Galingkod-lingkod na si Karina sa iyang kalibangan. Sa kadaghag dulaan ni Karina diri gid sa sulod sa iyang tab iya nang gikuha dito sa shower room then iyang gibutang dira. Kaya himog dulaan. Nauga na day ang nilabhan ako ganina. So karon ato na po ni siyang plansahon. Kuti kayo no. Sa una nga among himog balay-balay sako sa abono. Dayon silofin sa urea. Among ilibot-libot ng kadaplinan para mahimulag balay-balay. Dahil ang among iyato, una sa saging og dili kanang palwa sa lubi. Kanang iyang dahon mo yung Picasso din among ihimog ato. Pero karon high-tech na kayong mga bata. Ug unsay ganahan mahatag na. Dinagani kayla og unsay palwa sa lubi o putot sa lubi. Gipabarog na dahil ni diri ang balay-balay ni Karina. Wala na ko nakakuha og video kay ang ako ang brother-in-law mo'y nagpatindog ana. Og niya pa hinlo na daw kayo ang dulaanan ni Karina. While busy akong anak itong dula, naghikay di ko diri panihapon. Fried chicken na dayam ang sudanon karon. Dayon galuto ra po day ko diri gamay nga putito. Unya na ako'y gilanda dinhi nga mga vegetable. Maura niya mong kalanon karong adlaw. Kani mga pagkaon nga ako ang giluto karong adlaw. Ready na day nilingkuran niya mo ang lamisa diri. Kulang na lang nagpangtulak sa tiyan og katong ilang mga sitsibulitsi nga ipang butang.